Maayong adlaw sa tanan. Kini karon akong pagatukion ng akong pagtuon nga nagauluhan, ngit-ngit nga kahulugan sa pag-antos. Sa kinabuhi, tanan ta makasinati og pag-antos. Physical man, emotional o psychological. Pero ang importante nga punto ani kay dili parehas ang epekto sa pag-antos sa matag tawo. Nganuman, tungod kay ang pag-antos dili lang kasakit, kini usa ka personal ug subjective nga kasinatian. Pasabot ani, ang kahulugan sa kasakit nagdepende sa tawo mismo, sa iyang pananaw, kahimtang sa kinabuhi ug sa iyang internal nga kusog. Pananglitan, ang usa ka problema mamahimong makapalig-on sa usa ka tawo, pero makapahuyang sa lain. Dili tungod kay lahi ang problema, kundi lahi ang ilang pag-interpret o pagsabot sa kasakit. Sunod, importante pod ang pagtan-aw sa kinabuhi o worldview. Kay kung ang tawo nagtuo nga ang kinabuhi adunay kahulugan, mas dali niya madawat ang pag-antos isip parte sa iyang pagtubo. Pero kung wala siya'y makita nga kahulugan, ang pag-antos mamahimong bugat ug makapawala sa paglaom. Dinhi mosulod ang paglaom. Ang paglaom mao'y naghatag og kusog sa tawo nga magpadayon bisan lisod ang kahimtang. Kung naay paglaom, makaya nimo unato ang kasakit. Pero kung mawala ang paglaom, ang pag-antos mamahimong mas bugat ug lisod dalon. Sa katapusan, ang akong punto mauni. Ang tawo dili biktima sa pag-antos. Siya usa ka aktibong naghatag og kahulugan sa iyang kasinatian. Busa, dili nato dayon hukman ng uban kung unsa ilang reaksyon sa kasakit. Kay ang matag pag-antos adunay lawom nga kaistorya nga dili dayon nato makita. Ang pag-antos usab dili lang kasakit, kundi usa-usab ka lugar sa pagpangita og kahulugan, paglambo ug pagpadayon sa kinabuhi. Daghang salamat.